Intrigo, nawala na kuan mo ipuli sa kuan. Nara magugihapon. Aw na rin yapon ang kuan. Ang picture na sir. Picture no. Intrigo. Intrigo. Okay, basig mga crushed ang hard disk. Photograph. Photograph. Salamat. Ayat. Thanks. Ah, dili ako no. Ablihan ni, ablihan. Masih pinapasulod ba? Sala ni siya. Ha? Sala ni siya. Dili lang. Hard disk ni. External. Kay ga-warning na among hard disk basig mo kuan ang files. Warning. Nagka-importanteng files. Sulod ging. Ang preview nang nasa taas. Previning na sa. Okay di ay. Murag okay raman tay. Ni Japan kinamo kuno tinapay sulod. Dili mong good tanan. Dili tanan oy. Gani ko nga ang sulod. Kanang tumbana sapatos na dila-dila ba? Oh. Pero basig mo i-order. Ang description dili mo. Dili mo. Trabaho to seller to. Ka-packing to. Katawo to. Kawo to ba kay mahal-mahal man. Pero ang imo dia nga imo sa imo tanawon sa ang seller jud ba. Check sa. Okay ra. Gina-check man ako ng seller. Thank you. you. Buy entry go. Salamat. Okay, thank you. Thank you, Gong.